Kuya Jimboy, ako isura naman Kuya Jimboy. Kay kanang naay kanang traay sakyan nga kanang truck nga kanang murag multi-cab nga kanang naay mga tanod o kanang kuan. Gipangutana ko nga day asa man ka day kanang diari ra kanang nangita ko pagkaon nga naming gawas man ka nga bawal naman mo gawas kay kanang alas 8 naman. Hi guys, I am Mystic Princess and welcome back to my channel. Ato ko Jimboy, ako isura naman Kuya Jimboy. Gawas ko Kuya Jimboy, baka ka nang kual mo palit ko ka nang pagkaon sa gawas. Kuna oras. Alas 8. Kuna karon kay ka nang paggawas ako kay mga mingaw naman kayo ang kanang McDo kanang kuan na Jollibee na. Ato ko sa kanang 7-Eleven kay kanang ato na ako sa 7-Eleven mo kanang pagkaon kay namin patunto nga pagkaon. Katong manok. Oo, ay katong kuan ba katong sisig nga kanang kuan ba. Oo, katong baliton. Sirado pod da balhin ko sa kanang may gasolinahan kay namin pagkaon sa Brugya. Sirado gyapon. Pag uli na ako kay Mingaw ka tanang dalan. Oo, pagkapos sa kanang lake. Sirado ulit tanan. Pagkapos sa kanang lake. Ako ra tikala. Wa na may abri farmasira pero kanang kanang natingala gani ko kay nganong sayo na nilaro mautahan ang panahon ko. Pagman wa ka pa sa pagkaon minguli na ay kanang paguli na ako pagbalik ako kay pagabot ako sa Lake ng hotel. Kay kanang naay kanang traay sakyan nga kanang truck nga kanang murag multi-cab nga kanang naay mga tanod o kanang kuan. Gipangutana ko nga day asa man ka day kanang diari ra kanang nangita ko pagkaon nga naming gawas man ka nga bawal naman mo gawas kay kanang alas 8 naman na mingon ko nga kanang kuan na wa ming gawas ra lagi sir kay kanang nangita ko kanang pagkaon sirado ng mga tindahan mo to Genesis snake ko igawas naman una mao kanang gidako ko na pagaman kay kanang gibalik ra ko o kanang hatod diri gipangutana ko asa ko nagpuyo ra ada ra ko babaw sa komputer nagpuyo kanang sir ang sige sakay na lang diri ay ra kadlo kay kanang ihatod na kanang na amor kang tambagan nga kanang warningan amor kang warningan nga kanang kuan bugawas ko magdalan ta ko kung adita ko no bugawas ko kay lahat ako ko ano ay di para sa mga trabaho rega gabi Also na kay ina kang gawas kay curfew kay tungod sakit. Lagi. Wa ka na lok nga gisak kay ron bukan diretso sa ilas kinan. Isro di preso gud ka. Uy na piso ka dos ni. Nahadlok ko na mingon sila nga kanang ay lang hadlok kay kanang wording nga giwardingan naman nila nga kanang di na dadako mo gawas mga oras na ako na nay mga tiguang nga kanang gawas dito gigna na nay asa man ka uli na nay bawal na mo gawas ron lagi pangistoryahan na yung uli na na mingon na gawas wala na gimotaw diwan ka ha bantog na day nga kanang paggawas ako kay murag ning sakit ako ang dili bitaw gamay bitaw sa ako ang dughan bitaw ga bitaw rin kay kanang naa de may tabo day nako day bastog na kay actually ko og kanang nervous nervous na de may tabo din ako day mo day nga oo kanang kuan ba murag liman kay bukan murag na siguro kay kanang ay murag gipangnuhan siguro ko pa nga pero ako kabalo sa nahitabo na ho niya day kay buok nga daga pagka-on-dress pala yung mga diri ano pagkaon diri gud ko dilata yan papalit sila kung Jasper diri mukhaan magkukog nila tagot pero kanang ganahan na rin siya kumugawas-gawas dyan gawas ang produktor niya gawas niya alas 10 Pila man sila kabog snake? Dagan sila nagsakay atong kuwan. Multikab. Pagkuha si mo. dagan sila
Kaya sila. Wala ka nakulbaan. Ibaan ko. Sabi, dala ka to sila. Kuhan, bagi kulong-kulong ka ba? Ang nasa namin ka rin mo karon. Hindi mag-aag ko. Ngayon ka. Lutan, matag-sandal ron. Hindi ko kabalo. Wawak mo kabalo man mo eh. Mo na dia, dagang yung sudan lutunon dia, dia kang itlog dia. Mistiyo mo ko na. O di ko kabalo man. Always medyo ko magawa. Sige ko kabalo anak. Alas so guys, nakagawa mo sige na Mobile Legends. Sige lang tanaw doon na nimong data, sige lang. Tanaw mo YouTube. Da, mabalik so. Kamabalik so. Hindi kaya lang. Tanaw ka itong mga GMA ba? Kita daw GMS teleserye. Pakulit ko wifi rin eh. Para makamobile ka pa. Bok. Kay lag ma ay kanang lag man ang wifi o YouTube na noon pero lag man di mo ko mobile legend. Lag do. Bill sa ako ng lag. Pakunik na kada reklamo ko lag. Yayo. Kakalito ni ko. Pakunik na kada wifi. Kundi siguro sa wifi. Manda. Pero Super Kids. Super kids. Ganyan sa mga pag-explain sa imo Snake na bawal na karong gawas. Ganyan sa mga pag-istorya, gignan nila nga. Bawal na bugawas kung rata daw. Nya, ganyan sa mga kaya pag-ingon, ginan ka nga, day, ay napagawas-gawas, pero di nila pag-ingon. Yung sa nga kanang sakay lang dire sakay lang dire kay kanang amo ka lang kang i-explain ayato na mo na ayang kadlok. Nya. Bago kay gihato na to nasa pila sa screen na di pagutana ka na lasa ko nagpiyo. Oh. Ganyan sa mga gipag-explain sa imo dito sa sakyanan pa. Kanang giwarningan ko nga kanang di nato kung bugas nga rata daw na magawas o dala daw ID. Unsa na to orasan ni gawas ka? Subong uro. Alas 8. Alas 7, alas Baguhay lang yun, baguhay lang na ito. baguay lang. Ang nga niabot di ay. Di na lang sa may Iskeryo? Iskaryon Kining kuwan, Axis? Oh, di na Ay, di sa Macdo. Macdo. Oh, hindi tabok pa ka Jollibee wala ka. Wala na. Pero sarado tanang tira. Hmm. Tanang tindahan sa sarado kita nang may bilin. Close na lang close. Nya na baklay ra ka. Gabaklay ra ko. Ang baklay ra ka. Mo to tingala siguro sila kay ah ka. Adi pagpadulong dito sakay ko. Ah, sakay ka. O sakay ko. Nya. Napadulong ko uli ato na. Istingan mo baklay. Na sugatan man ako ang mga Nasakpan ka, nasakpan. oh, di ba ko sa bilabo mo takot pa sila ngita ko pagkaon ng mo pila. Nagingon mo kanila nga mangita ko pagkaon. Oh, yung mga nila explain ko. Oh, ginan ni mga jaman. Wa man sa ko kabalo pasensya lang yung kayo sir kay wa sa ko kabalo na sir. Oh. Kay uli sa man ko mugawas dito mga ngaron. Okay, pwede Oh, pagkaon. das bukaon. Oh, di ba kay kagahapon mo gawas ron kapag Oh, wala man naghapon. yan sa mga kaingon mo sa coronavirus karon sa nay. Ay, do kayo ay. Maot ta kay panahon. Ano na kayong dala no? Maot ti kayo. Pero sa kana mawala no. Na, dugay pa na mga nay makitang tambal. Wa pa dyan nakakuha ng Pilipinas na solusyon ay. Ha? Wa pa dyan nakakuha ng Pilipinas solusyon. Wala ko Wala lang. ko may tambal na, wala ko may tambal. Baguhay pa ba na, kita pa na mga kuha kita pa na ka ng tambal na, ila pang kapangitan ng paging. Ang sir na nakakita na dyan sila ka ng produce sa iyong tambal. Wala pa. Ambot lang ka ha, nakita ng bagyo, pero naman daw na tambalan na. Kita ka ningon ng dalan. Wala yung mga abling, mura kuhan ba? Gusto. Kuya ko, dilong virus na tilog. Dilong virus no. Uy. Mukhang mukulbaan na ka ng kuhan. Kasi may tambo sa mga pamilya. Diba? Ano kayo? Teka, nagkakay na kuha na nanay ko muna nga ilan ang ipa stricto. Kuntay ka, hindi na ka pwede magawas pa gabi kay kasi matakdan ka. Matakdan ka. Kasi matakdan yung pamilya. Sabi may kingin yung mga nas ni Tay. Sabi message ni mo ito nagtabang ni mo naghatod sa yung mother eh. Wala naman. Okay naman. Mga bota naman sila. Warning mo ko. Ay kami snake warningan yung kanila. Patay, gabi kulong kanila. Ito di ba naman ay kulong-kulong kung masakit. Wala naman. Gusto ko na anak ko. Kasi makurfew ka ba, may kulong kanila dito, napatay lagi. Dito ka matog. Nga na naman na. Mo ko kasaway man anak. Uy, nga na ginay, basta madakpan ka nga, gawas-gawas kay gabi, dapat di na ka magawas yun. Luto naman tayo direksuntan, ba? Sa may makaingan yung istorya mong mga viewers, sa ilang dapat mga to, tingnan nga mag-call mo. Magasgawas sa inyong mga viewers. Para mapareha mga takpan. Ayaw din magawas mga alas at sige dyan, takpan din mo. Kuhan mo muna nga, di na lang mo magawas. Kung sa may pumbuhaton nila snake, sila mga balay para di sila matakdan sa sakit.
Mag-alcohol mo kayo, hugas mo kamot mo limpyo. Maghugas at mag-alcohol para natin mo matakdan ng sakit. Okay, thank you for watching guys. And ayaw stick with it. Umaarot ako ma-share ninyo guys nga nadakpan ko. Ay mo pagawas-gawas So, ayaw din mo pagawas-gawas o mga lusot-sulak kayo. Kamu na din masunod. Ayaw stick princess. Bye! Bye. Fun.